Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon og shout out kay kuno sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Ilabi na ni James Advero ni Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod sa mga sugilanon no nga gikan sa RMN drama. Shout out kini yung tanan, amping mo pirmi. O karon niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. That's the way I holler. You dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. One who sees her soon. Unsa man nimong latigon yor? Patug-anon kuning tiguanga. Hain ang iyang anak nga saop. Wa kay mahimo. Kay wa ko masayod kung hain si Milan. Kuhan ang latigo! Ha! Tanaw tag, di ka bagyod sakitan. Bagdali, butoy! Yor, si Rita Hazel man kahi. Ayaw pangilabot, butoy! Ha! Tingaling mahungawan ka rin sa akong kasuko. Kuhaan ang latigo, bagdali! Karon dayon yor. Bisag patyon pa ko nimo. Dili mahitabong mulampos ka sa imong toyo. Ayaw, pangante! Bisag nahibaw pa ko gain karon ang akong anak. Dili na ko siya itugan. Mas bali pa nga ako mo'y mamatay. Dili lang ang akong anak. Nga gituhuan mong usalang kasaop. Ha! Nakadaog lang og pila ka milyon? May hambog ka dayon? Dili ang klase si mong anak mo'y minyuan, Hazel. Dili ka usab angay mamahimong amahan ni Hazel. Way batasan! Inyong agawn si Hazel kay ako siyang anak. Busa kinahanglang magbaton mong pagtahod sa anak sa tagyan ni Jacinda. Ha? Ingon bagyod mo niya ng mga pobre? Ha? Way batasan! Hapit na mo abot ang panudya. Ako na sabon niya'y mo katawa sa higayon nga mabuang ka. Nay Botoy, tinuod nga ni Asin ang ilang? Tuas-taas ka rin. Nagsulti sila og si Senyor Emilio. Ha? Ikinitugan ni Senyor Emilio ro. Nga to ang magtago silang ilang sa kumbinto. Waoy. Sus, mamakak pa man ka eh. Giun sa man ni Senyor Emilio sinang ilang. Gipugos niya pagpatugan sinang ilang hain si Milan. Ingik, pakuha na ako ang latigo. Aron latigo tingali sinang ilang kundi gid siya mutugan. Unsa? Atoon ako si Senyor Emilio. Kinsay naghatag ni mong pagtugot aron musod ka din eh. Unsa imong buhaton ni nang ilang? Ikay hinungdan. Nganong natultulan ko dito sa kumbinto, Karen? Imo kong gibaligya. Dili na tinuod nang. Nailad lang ko nang. O konsay na iyan! Ang imong gisaad nako. Nga kuhaon nimo sinang ilang aron mo duol si Milan nimo. Ang imong gisaad nako nga imo kong ipakasal ni Milan sa higayon nga makuha mo na sinang ilang. Wa ko magtuo, Karen. Nga makahimo ka sa pagtraidor na ako. Nahigugma ko ni Milan nang. Og dili ko gustong maalaot si Milan. Tungod lang ni Senyorita Hazel. Nang tuhoy ko. Wa ko'y tuyo aron pasakitan mo. Maoy saad ni Senyor Emilio na ako nga ipalayo mo. Nga ipakasal ko niya ni Milan. Gamay ka ra gid ay utok, Karen. Nang ilang. Gamay kag utok. Kay dali kang nailad sa usa ka demonyo. Iya kong gikuha aron mo gawas si Milan sa pagluwas nako. Og sa higayon nga iya naming mamahimong dinakpan. Himuon man niyang taming aron mo duol si Hazel og magpakiluoy sa demonyo aron buhian kami.
Wala ni mo mahuna-huna, Karen? Ha? Saman, humana mo sa inyong drama? Senyor Emilio, Diyan na din Karen. Kisugdan ko ng buhaton kong ritual. ritual? Unsay ritual? Butoy! Hain ang latigo! Unsaon nimong latigo? Ibunal ko na ning tigo ang saop. Kung dili siya mutukan kon hain, magtago ang saop ng Milan. Litse! Senyor Emilio, dili ba na mo itong gisabutan? Ha? Huwag ko makigsabot ni mo. O gano'n makigsabot man ko? Nga pulos taman mo mga ulipon? Senyor Emilio, Biyan na din Kung di ka gustong i-appeal ko ikaw sa paglapdos sa latigo. Butoy! Ang latigo! dili ka makahimo. Kay labanan ko sinang ilang. Mahal, dali na good. Nga raw, mahal. Tanawa, nalagi na ka mga pulis nga nangabot. Mo ba? Ay, man. Kanagod o. Murag upat ka mga jeep sa kapulisan ang nangabot. Puno ang upat sa mga pulis. Tingalig ilang dakpon ang demonyo ni mong amahan. Mahal. Ha? Nag-uol ka, mahal. Nganong mag-uol man ko. Mas may nang dakpon siya, kay demonyo na siya. Wa siya kaluoy, papoy siya. Gagsunda ka daan ka tingaling mohila ka. Ang sama niya dili ang hilakan. Ayaw na ka-stress. Madakpan maka siya sa mga pulis, no? Kinahanglan gyud siya ang dakpon. Nagtuo ka nga, tinuod niya paghatag ang gisaan niyang premyo. Ang usa ka milyon? Mao man ka na iyang gibutang sa poster, usa ka milyon. Magpakauaw siya butang diha sa iyang gipamilit. Unya, di tinuod ang iyang paghatag. Maro ng tawana. Mahal, bisag ato siyang ginganlan og demonyo, pero mo pa ba gihapon siyang amahan? Wa ko mahayi nga giganlan ko siya demonyo. Baboy, kay mauna siya. Palayo na din sa bintana. Tingali kung sa pa'y mahitabo nimo. Dali, mahal. Nyor! Ni ang happy Nyor! O kung saya kung labot ko niya siya. Kauban niya ang saop, kay makikatuban ko niya. Mga pulis ang iyang mga kauban Nyor! Ha? Pandamay ako mga tao. Gusto sila gubat? Sige! Maggubat pa din Nyor, dili taong ko ka maong mugamit og armas Nyor eh. Di, mamatay ka! Nyor, sultihin lang ko kung unsay akong buhaton. Ayaw na pangita gubat Nyor. Dali nang ilang. Mangikista din Wa na'y panahon, Karen. May panahon pa ng ilang. Ni ako na ang mga pulis. Mahimong atubangon sila ni Senyor Emilio. Nagmahay lang ko nimo. Ikaw pagid mo ay nagtudlo ni anang demonyo aron nagtuon ko sa kumbento. Nang nailat lang ko nang. Dili na mabakoy pa ang pangitabo, Karen. Niyan ako sa poder ni anang demonyo. Nang, makalikay pa kagikan sa iyang kabangis nang. Ikaw mo ay angay mo ikyas. Aron dili ka maamong. Sige na. Biya na din ni Karen. Dili ti kabiyaan. Bisag imo pa kung unungan karon. Dili ka na makapawa sa akong pagmahay nimo. Nang ilang. Sa tanaw ko nimo, Karen. Mura kag si Judas nga may baligya sa atong Ginoo. Masaylo ako ng ilang. Biyain ako din Giandam ko na ang akong kaugalingon. Bisag unsay mahitabo na ako. Pa, ikaw may abogado ni Senyor Emilio. Dako ako pagtuo nga iya kang paminahon. Way mahimo ang ihipe. Gigisi ko no ang arrest warrant ni Senyor Emilio. Mo iyang gusto nga si Milan.
May mo adto aron nga pagluwas yung inahan. Nayabag na gyud pag-ayo kana si Senyor Emilio. Mosamot gyud ang iyang kayabag ni kasayod niya. Nga dili na iya ang asyenda. Tingalig, wa pa bugawas ang court order pa. Nagdagan ang oras. Tingalig dili na ito mabantayan. May bawa ni Milan ang nahitabo siyang inahan. Kumpiyansa gayo ang salbahis. Wa panumbalinga ang akong mga tambag nga kinahanglang udahon niya paghikay ang pagpanag-iya sa asyenda. Naglagot na ko. Kahit tingalig nakakita na siya labing maayong abogado sa Manila, hinungdan nga iya na kong nakalimtan. Mahayan mo ang imong gibuhat nako, Senyor Emilio. Tingalig, unsa na nahitabo ron sa inahan ni Milan? Ngano, attorney? Unsa'y nahitabo ni nanay, ha? Unsa, attorney? Milan. Naunsa si nanay, ha? Kalma lang ha, Milan. Kalma. Tugani ko, attorney. Naunsa si nanay? Tuwa siya karon sa mga kamot ni Senyor Emilio. Unsa? Pero tuwa ng tibok puwersas kapulisan. Kinahanglan luwason ko si nanay. Ayaw pagawas, Milan. Mamiligro ang imong kinabuhi kung mamugos ka. Usa pasagdilis, Papa. Nga siya una makigsulti ni Senyor Emilio. Attorney, wa unta ko ron sa iyong atubangan. Kung wa pa mibuhi si nanay sa iyang kinabuhi. Mahal ko kayo ang akong inahan. Hanay bahaw minana, Milan. Milan, adagi lang kong higayon nga makigsulti ni Senyor Emilio. Agong isaad di mo nga luwason ko ang imong inahan. Sige na. Balik na sa mong kwarto, Milan. Attorney, sorry. Sorry gid kayo nga ning higayon na di ko maminaw nimo. Mahal ko kayo ang akong nanay. Nag-anto siya sa pagpadako nako taliwa sa mong kakabos. Attorney, mohangyo ko nimo. Nga ayaw lang tugani si Hazel ning akong buhaton na. Milan. Ay kabala ka, attorney. Mangita ko paagi unsaon ako pagluwas si nanay. Di ko mapakita na itong demonyo. Palihog lang kong bantay sa kumahal. Doon ako si Senyor Emilio. Buhaton ko ang tanang bagay aron makumbensir ko si Senyor Emilio nga buhian niya ang inahan ni Milan. Mikalit magkuba ang akong dugan. Nga naman kami. Wapasan mo balik si Mahal. Ako siyang atuon sa silong. Kusog jud kayo ang kuba sa akong dugan. Hain makagibutang sa demonyo si nanay. Ganong nakuha niya sa demonyo. Di safe sa kumbento. Mahimo dahil ng daling sudlon sa demonyo. Diyan ako sa baya, Sinda. Wa di mapanalit din ni Padre Damian si nanay. Tigawang naman si Padre Damian. Di ko siya angay mahayan. Hain makaibutang sa demonyo si nanay. Nang ilang. Anong ibalik ka naman, Sad? May gikasulti pa si Senyor Emilio. Makahigayon pa tas pag-ikyas gikan din eh. Nagamuam ka lang sa imong kaugalingon, Karen. Imo kong gidadin, he. Unya karon ikaw na say mamugos. Aron mo ikyasta. Wa tayo mahimo. Doon na nang ilang. May gikasulti palagi si Senyor Emilio. Mahimong nalingaw pa karon ang demonyo. Pero ang iyang mga tao, busa lakaw na, Karen. Way laing makaluwas na ako din, he. Gawas ra gyud kang Milan nga akong anak. Nang pasaylo ako, nailad lagi ko ni Senyor Emilio. Og andam kong mubawi sa mao kong kasalanan. Mituon ako sa imong pagmahay. Pero wa ka na'y mahimo. Wa ka na'y panahon. Nang, sa ako nang gikaingon nimo, daghan ang mga hinanib sa demonyo. Naglibot sila din ni kanato. may agianan sa luyo nang. Nakadungog ka. Ha?
Nakadungog ka karon, ha? Ila kong gibantayan. Busa lakaw na lang samtang may panahon ka pa sa pagbiya din ni Karen. Luwasa ang imong kaugalingon aron makapangayo kag pasaylo ni Milan. Nang ilang. Senyor Emilio. Uy! Mipakita mo na ko ang pulpul kong abogado. Dili ako'y pulpul, Senyor Emilio. Kumpiyansa ka lang kayo. Nahubog ka sa kalampusan nga imo karong naangkon. Unsa imong toyo? Di ako aron mo pasidaan sa imong kalautan. Unsa to'y imong gisulti? Akong kalautan? Senyor Emilio, wag yun ko magkuwang sa pagpahinumdum nimo kabahin sa asyenda. Ako ang asyenda. Unsa may problema? May dakong problema, senyor. Tungod kay wag kay ikapakitang titulo sa asyenda. Unsa? Mao ka na, senyor. Dili ba? Ikaw may akong gitugyanan aron mugawas ang titulo nga magdana na sa akong pangan? Ako bitaw, senyor. Pero may pakita ka ba aron pagmatuod nga napalit mo gyud ang maong asyenda? Ikaw ang akong isaligan yan ang butanga. Og bisalig ka pa gyud nako. Attorney Gomez. Wa ka mo pakita kay wa ka may ikapakitang deed of sale. Pagmatuod nga napalit mo na ang maong asyenda. Alitse! Dito ka maminaw sila ang abogado nga kusog kayong misulsul kanimo, senyor. Unsa man din nahitabo sa titulo? Way nahitabo sa titulo. Pero kung buhian mo ang imong bihag, mahimong maluwas ka pa sa giatubang nimong krisis. Ah! Di ko nimo mailad! Wa ko mangilad nimo, senyor. Nia ang heredero sa asinda nga imong giangkon. Ah! Dakpa ninyo kining mangingilad! Oh! Kinsa mo? Mga pulis ka din ninyo. Mga pulis ka din. Oh! Animal ka, Attorney Gomez! Wa ka magbantay, senyor. Gi-underestimate nimo ang taga-probinsya. Busamahayan mo ang imong kadanghag. Dakpa ninyo kinigdawara! Sige! Dakpa ko! Gubat ang akong tuyos pagbalik din eh. Ug kamo mo'y unang mahiagom sa akong kabangis. Ug dili kay kamo rin mga matay. Hangtod pa ng mga tao nga nasgawas. Oh! Unsa na? Mamiya mo din eh. O daghan ang magpasag yung mga patay. Pasalamat ka. May pagbati bago sa taga din eh. Pero dili ni magdugay, Senyor Emilio. Ah! Sige pa ukyab! Siya! Nagpago ninyo! Dili kami may mudakop kanimo. Kung dili, ang matuod na unya nga tag-iya sa asyenda. Oh? Mao na lang unya na katapusan mong bahaghag, impostor. Ha! Hunsa? Sige. Mamaya ta din. Attorney, tug-ani ko kunain na nga ako mahal. Nga nawa siya din eh. Hay na nga ako mahal. Wa kay angin kabalak ni Milan, Hazel. Doon na lang siya gilakaw. Pero, bubalik na yun siya. Milakaw siya nga wa magpahibaw na ako. Dinalian na ang tuyo, Hazel. Pero, wa kay angin kabalakan. Doon na siya mga kauban, o dili siya pasagdan sa akong mga tao. Attorney, gikulbaan ako bayo. Hazel, relax. Way daw tang may tabo ni Milan. Sige na.
Dito ka lang una sa inyong kwarto. Attorney. Oh, nga nung muhilak man ka. Ha? Pigalig, masudyaan kasi mong mahal. Everything is under control, Hazel. Basta relax. Balik na sa mong kwarto. Ha? Sige na. Hain mo kaibutang sa demonyo si nanay. Niyan ako sa baya siya na. Magbantay lagi ko. Daghan ko ng mga hinanib ang demonyo gikan sa Manila. Iya na gining gipangandaman. Wala ba ko'y armas na? May daritso mo sa gugdagan sa dihang nasayran ko nga bihag sa demonyo si nanay. May putahan sa kilid. Ikaw agaway. Mahimot yan ng maagian paingon sa sud. Ako suwayan. May tao. Musuod ko dali-dali. Niyan ako sa sud. Hain makatagoy sa demonyo si nanay. Dik nang niya pasipadaan ang akong inang. May migunit sa kong bukton. Ayaw pagsapa. Karen? Hilaya lang na imong tingog. Nahibaw ka baghain mo sa nanay. Doa sa kwarto ibutang ni Senyor Emilio. O siya gibuhat sa kong inan. Iyang gipakuhag latigo sinoy butoy. O siya? Maayo ka di kay dunay biapot. Wa madayon ang paglatigoon ta din ang ilangan. Salbahe siya. Akong gihangyo sinang ilangan mo uban ako aron palayason din eh. Wa man sad masugod si nanay ni mo. Hain mo si nanay ka rin. Doa sa taas. Uog nahadlo ko nga. Nga ato ibutang sinang ilang sa beranda. Ato siya bunalan sa iyang latiko. O siya? Kadiyot una. Ayaw pagdali-dali. Ayaw pagpinutong kaya tingaling masakpan ka. Gusto mo luwason si nanay? Dili mo siya maluwas kung magdali-dali kag saka. Masakpan ka. Daghan kayong mga hinanip si Senyor Emilio. Wa ko mahadlok nila. Nahibaw ko nga basta bahay na ganis imong inahan. Dili ka gid managana pagbuhi sa imong kinabuhi. Pero unsaon mo pagluwas si nanay nimo? Kung hangtod ka masakpan sa mga tao ni Senyor Emilio. Karen, nahibaw ka ba asa ko agi? Aron dili mabantayan sa mga tao. Dili ka lang ha. Tago na diri aron di ka makita. Nga naman? Akong susihon kung abli ba ang pultahan nga dool sa kwarto ni Noy Butoy. Di ka magdugay? Kadit ako Milan. Magdali ko. Nagto, tingali mo nga dali kong mailad, ha? Ha? Litsi mo? Ako inyong mailad? Dili ka mailad. Kay numero 1 kang mangingilad. Wa kasakiti sa akong sagpa. Ingon pag yun mo niya ng mga pobre. Dinarutan o kasakit? Labaw pa unyang sakit ang imong matagamtaman. Inig-abot sa kamatuoran. Unsay kamatuoran? Ha? Unsay kamatuoran? Unsay giingon mong kamatuoran? Sulti! Maigo ka na giron sa gidana kung latigo ko dili ka mutingog! Sulti na! Unsay giingon mong kamatuoran? Ayaw pa mugos! Dili pa panahon. Pero, hapit na. Animal! Buto! Kisay na mo, Sen! Unsay nitabo pa? Dili na ko niya paminaon. Unsa?
Dili mo tuo nga si Ray nakaingon, nga nung hangtod karon, wa ba mabalhin siyang pangan ang asinda. Oh, wala na masultihin nga. Tungod kay mibalhin siya laing abogado. Hinungnan nga wa mahikay ang pagbalhin sa titulo. Dili sabgid siya mabalhin sa iyang pangan. Tungod kay wa siya ikapakitang deed of sale, nga gibaligya ang asyenda ngadto sa Salbahis. Oh, unya. Imo bang nakita ang inahan ni Milan? Wa. Unya, si Milan. Wa ko siya makita dito. Pa, kinanglan nga dili siya masugamak sa kasalbahis ni Senyor Emilio. Dili pa. Wa gid ay dinhi si Milan. Oh. Hazel. Hain ron si Milan, attorney. Tug-ani ko. Hazel, sorry kayo. Wa ko ikaw tug-ani giniha nga. Mahitungod ni Milan tungod kay mihangyo siya nga dili ka pasultihan. Kinahanglan kong masayod, attorney. Importante kayo siya sa akong kinabuhi. Ug dili ko makatugot nga maalaot siya ilabi na gyud sa mga kamot sa demonyo kong amahan. Tuwa karon si Milan sa Bay Hacienda. Aron pag-rescue siyang inahan. Unsa? Nasakpan ni Senyor Emilio ang inahan ni Milan. Dito sa kumpinto. Iya kinigihimong bihag. Bugti sa pagpakita ni Milan. Ug tuaron si Milan sa Bay Hacienda. Oh. Tuwa, Hazel. Dili ni mahimo. Oh, Hazel, ayaw pagbiya. Boy, iko, attorney. Puslan man nga gihimong biktima sa demonyo kung amahan ang iyang inahan. Ako mo ay mulawas ni Nanay Ilang. Hazel, utang puot. Gitugon ko ni Milan nga dili ka pagawson din eh. Ako mo ay hinungdan sa ila karong kahimtang. Luwason ni Milan ang iyang inahan. Traitor ang demonyo kong amahan. Nakasiguro ko nga si Nanay Ilang ang iyang himong bihag aron mapugos sa pagpakita si Milan niya. Wa ka ba'y salig ni Milan? Dako nga akong pagsalig sa akong mahal, attorney. Nahibaw ko, dili mo dali-dali sa pagpakita si Milan sa demonyo kong amahan. Pero daghan ang mga hinanib nga parehas niya nga demonyo sa. Ako mo ay nakaingon ining tanan. Busa ako rin makasulba dining maong kagupot. Hazel, please. Hinaot nga makasabot ka sa akong baruganan. Ngano, attorney? Dili ko ikaw tugtan nga makagawas din eh. Dili ka makapugos na ko, attorney. Mauman gani nga, mangayo ko ni mo pasaylo. Tungod kay, pabantayan tagyog ka nga dili makagawas din eh. Muna higpit ka tugo ni Milan ako. Ako mo ay hinungdan sa ilang karong kasakitan, attorney. Sabta ko. Dili ko magkatugot nga bunugon sa demonyo kong amahan si Nanay Ilang. Daghan ang milihok, Hazel. Aron dakpo ng imong amahan. Dili legal ang pagdani ng kaugalingong mga tao nga giingong iyang mga army. Dili mo tuoan ang demonyo kong amahan. Nagsaligsi sa iyang kwarta. Hazel, sorry gyud kayo. Pero di tagyog katugtan nga makagawas din eh. Pabantayan ka na ako. Attorney. Marika! Asa ko ni mo, Dad. Dadon ko ikaw sa balkonahe ng maong bahay, Hacienda. O dito! Gapuson ka na ko, samtang bunal-bunalan nining latigo! May katarungan si Hazel nga mobiya ni mo. Dili ka mo ilag anak. Unsa? Tungod kay demonyo ka. Wa mo makita ang imong pagkaamahan nga doon sa imong anak. Gusto pa nimo siyang lamyon. Baboy ka! Oh, may kontak kagyud ay ni Hazel, ha? Sa higayon gagapuson ka na ko sa balkonahe unya latigohon. Sigurado yun nga magdungan og abot ang saop mong anak og ang way batasan kong anak. Ikaw mo'y nakaingon nga nung dahil mong way batasan ang imong anak. Hinom! Marika! Marika dayon!
Dali, Milan. Abli ang hagdanan doon sa kwarto ni Noy Butoy. Magdalita ka rin. Di ko makatugod nga latighon sa demonyong Emilio nga akong inahan. Dali. Sunod na ko. Ay na nakukuyog eh. Ha? Ako nalalahos. Di mahimong maamong ka. Ayala ko, sirahan! Timog to ni nanay. Murag to adapit sa balkonay. Sige, iya na din pagdali ka rin. Ako na doon si nanay. Milan! Milan, mamiligtro ka! Si Hazel gid may nakaingon ining tanan. Nakasiguro ko nga natintal gid niya si Milan. Sa dihang nagkita sila sa Manila. Dili na gyud ka mapasaylo, Hazel. Nagkakita ka niya ng pisi? Duha ka pisi? Ha! Mao ka na ihigot na ko sa imong duha ka kamot! Mangutana ko na mo. Ukon padayon kang magmagahi, latiguhon ka na ko! Nagirungong ka? Buhiing ako inahan. Uy! Ang akong gipaabot, nito nga yun! Milan, nga nung may anay ka man gyud. Buhiing ako inahan. Kanian ako. Ayaw siya pasakiti-kitiguang na siya. Milampos yun ang akong gimmick. Welcome sa op! Buhiin na si nanay. Ni alam ko. Ako na kay imong tuyo. Hilungdan nga gihimo ni mong bihag si nanay. Buhiin na siya! Butoy! Pariya nga akong mga army! Pagdali! Nay, Anak, Ops! Diya karakuto. Muduol ka gani sa mong inahan. Lapdusan ko na yun siya ninigunitan akong latigo! Siya! Gunitin niyo ang saok! Huwag gapusan ng usa ka pisi! ayaw! Ayaw! Huwag si Kimsa kang mupugong ako! Tiguang na ko. Mahimo na kong mamatay. Busa, ako mao'y siluti. Ayaw ang akong anak. nay! Ayaw pagliyok saok! Diya ka lang! Usa pa may inyong ipaabot, ha? Usa pa inyong gibuhat! Gapusan ang saok! Ayaw! Ayaw! Sige! Doon! Nagtuo mong mahal ko ninyo! Nagtuong liding man Huwag ko magdiyaw ninyo! Oh! Ayaw! Ayaw rin ako sa akong anak! Sakit eh! Kutob sa inyong mahimo! Ay! Yan! Patakam lang ng panukman! Ultima eh! Eroin nyo na siyang magapos! Ay! Sige! Gapusan tayo ninyo! Pagkali! Dili mahimong magpaabot lang ko din eh. Kusog na kayo ang kuba sa kundukan. Kinahanglan nga mangita ko paagi aron makagawas ko din eh. Sino'y butoy di eh. Mahimo ko tingali siyang matawagan. Unsa man kay akong buhaton, no? Naluoy na kay ko rin ng ilang ungidong bilan. Pero daghan kay sakop si Senyor Emilio. Kung mapakitang gilasab ko, ako'y kawawa. Nagkapos man gani si Dong Milan nga isog kay misukol sa mga army ni Senyor Emilio. Ako pa ka, ha? Ay, bibagting ako cellphone. Kinsa man kanang nanawag eh. Kung si Senyorita Hazel ning nanawag, mahalo ko motubag. Kaya nga nagbasulan ko din ni Senyor Emilio. Daan paligid ko.
Si Senyorita Hazel yun ang nanawag. Ganun ako pa mangigitan ang akong cellphone. Uy. Baala na eh. Senyorita? Nay Butoy, tungani ko sa tinuod ha. Naaba diha sila si Nanay o si Milan. Di alagi, Senyorita. Kung sila gibuhat sa demonyo ko nga amahan nila ha. Tungani ko, Noy. Gisugo man ko ni Senyor Emilio, Senyorita. Nga patuon ng iyang mga army. Arong gapuson sila si Dong Emilan o Sinang Ilan. Unsa? Lagi, Senyorita. Wala gi ko mugawas. Uy, kay naluoy kay ko nilang duha. Gihimo gi silang duhaan ni Senyor Emilio. Demonyo nagkidang akong amahan. Mo anak ko. Ayaw lang, Senyorita, ha? Ayaw gid pag-ari. Dili mahimong magpapiling ko din eh. Ako mo ay nakaingon nga no nag-antos ro na akong mahal og sinanay ilang. Busa kinahanglan nga mangita ko paagi aron ako silang maluwas. Nalaw ko sa silong aron susihon asa dapit ang putahan. Kinahanglan nga makagawas ko din eh. Unsay balita sa court order? Wa pa manawag ang akong gipapalo-up pa. Kinahanglan doon na response. Ang imong sod nga general. Nagpaingon na din. Bit-bit ang warrant of arrest alang kang Senyor Emilio. Senyor gihapo imong itahod niya. Pa sa limo dugay. Kuhaan na siya siyang katungod sa asyenda. Hangtod pa ang tanan niya mga negosyo. Kanusa ba? Tuwa na gani si Milan sa baya sinda. Nahimo na kuno bihag sa salbahis nga Emilio. Unsa? Nganong miapas ka pa man yun din eh, anak. Imo lang unta kong gipasagdan. Di na mahimo na eh. Tanawa, wa ka gihapoy na himo. Naapil kay noon pagkagapo sa pisi nga giandam sa demonyo alang raunta nako. Ay, kabala ka na eh. Mangita ko paging makiikyas na. Unsaon pa man nato pag-ikyas din eh. Nga kita naman ni noong duha ang naimong bihag sa demonyo. Nay, ayaw lagod kumahayi. Huwag ako kawading paglaong nga makaikyas na din hinay. Karon, kung may bawsap to si Hazel nga ni ata din eh. Mamugos na sa to sa pag-anhe. Ako na itong gihangyo si attorney na pabantayan ang akong mahal nga dili makagawas sa ila. Mayo na lang lagig mabantayan ni Torne. Kinalang bantayan din nila, Nay. Manubag sila na ako kung tunay daw utang mahitabo sa akong mahal. Asa man ka paingon ang demonyo. Tingalig mikaon pa, Nay. Mangilan! Dumilan! Butoy! May dakong pagkaon para ninyong duha, Dumilan. Kinahanglan masulan ang iyong tiyan. Pagkaon. Butoy, unsaon man intahon na mo sa pagkaon. Ngagi kapos man ang among duha ka kamo. Di sa mahimo magdugay ko din eh. Kay bao bitaw mo? Pangitaon dahil kong Senyor Emilio. Salamat na lang, Nay. Aron lang nga masulan ang inyong tiyan. Niya may adobo. Og duha man ang akong nasibat. Ako na nang ibutang sa inyong baba. Butoy. Agwan ka lang nang ha. Aron doon na may makaon. Ayaw na lang, Nay. Ay na lang. Di na mahimo dong. Si Nanay. Siya na lang siguro. Ikaw na lang, anak. Sige, Nanay. Siguro ang iyong kaugalingon. Ani na lang. Kamong duha mo akong hatagan ini. Huwag ka mo nalay bahala ha. Unsaon ninyo ang adobo nga ibutang sa inyong baba. Wa man ko'y nakitang pultahan nga apli. Dili may mong ko'y buhaton anong lawason sila si nanay o ang akong mahal. Kadiyat lang. Makatkat ka na ako ni punuan sa kaimito nga murag misandig sa paril. Kung akong katkaton, dili ka taas sab ang akong layaton paingon sa gawas. Ay,
ko giyar makagawas kong gikan din eh. Please, Lord, help me. Nay Butoy, Oh, anong niyaman ka? gipatabang ko ni Senyor Emilio sa pagatiman siyang army. Imo pa lang ng hiluan? Mahimo pa lang ay. O nga naman mahimo. Di ko eh. Mapriso pa lang hinuon ko. Ano kung kayo nga akong propesyon? Ikaw ba'y nakaingon nga nung nasakpan sinang ilang sa kumbento? Unsa? Nagkakaptatanggit ko yung punuan sa dito. Huwag dili na ko maglisod sa gawas. Makagawas na gid ko din eh. ug sunda og ayosay pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. Pupalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.